Gibutyag sa Department of Trade and Industry 11 nga misaka ang presyo sa pipila ka mga nag-unang palaliton sugod Enero karong tuiga. Sumala ni Jennifer Gumada Hadlok, ang Trade Industry Development Analyst sa DTI 11 sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao. Lakip sa mga nakitaan og pagsaka sa presyo ang kape, mga delata nga karne, condiment sama sa toyo ug suka ug bottled water. Kini tungod sa pagmahal sa raw material sa mga produkto. Sigon ni Hadlok, miabot sab sa 90% ang pagsaka sa production cost sa kape tungod sa kakulang sa supply gikan sa Brazil ug Vietnam. Samtang miabot sa 39% ang pagmahal sa karne nga ginagamit sa mga canned meat. Gawa sa raw materials, lakip sab sa mga hinungdan sa pagmahal sa mga produkto ang pagsaka sa presyo sa packaging materials, logistics ug acquisition cost. Base sa website sa DTI, Pebrero 2025 pa ang ulahing datos sa suggested retail price sa mga basic necessities and prime commodities. Ang maong listahan magsilbing giya sa mga konsumante sa presyo sa mga nag-unang palaliton sama sa sardinas, gatas, sabon ug uban pa.